Mag-uli na kong butilya, gisugo kong papa. Ay, kato na lang gipalit sa imong papa ng hapon de. Hoy, gilapay! Buang mo ni batang gilapay mo to nimo. Dodong, pagpalit sa dito kape be. Ambay mabe. Katong 3 in 1 ha. Oh. Grabe ka buutan akong anak mas masugo gid siya. Pay mong anak mas kana si Rickmar di gid masugo. Tapulan din na imong anak, Mads. Tapulan eh. Hoy Rickmar, ano ragod? Saman, Mads. Subaya sa ragod tong suba sa likod ug kusog ba ang tubig? Oh, dito mo kugikan. Kusog kaya ang tubig. Kusog kayo? Ambak dito ka. Uy. Di gid masugo imong anak Mads. Sus di man gid ka masugo Rickmar ay. Ayo. Ay, unsa man niya? Ay, ma'am, kanang pwede mi mulantos imong anak, ma'am? Pwede. Hoy, Rickmar. Ay, alam mo ni, ay pwede cute siya. Ang ayan cute ni. Unsa man na day? Ay, nangita man gud mga aktor, ma'am, ba sa Marimar na mo nga salida. Pwede na mo ni siya dalon sa Manila, ma'am? Oo, pwede. Ay, pag-impake ni Rickmar, pag-impake. Ma'am, kana akong anak, ma'am. Dili ra ba kinakabalo mo acting, ma'am? Ay, okay raman, ma'am, kay magpagot-pagot raman siya, ma'am. Kasi pagot-pagot ay. Dili man siya katong mauyab ni Marimar sa salida. Siya tong iro si Pulgoso. Magkamang-kamang ran siya, magpagot-pagot. So, ana gyud, ma'am. Okay kaayo. Ang ngayon kinang bata. Dala lang na ninyo. Yan eh, manok na dako dito ya. Mana? Ikuha ninyo. Dako kayo, mahadlok eh. Dako kayo gyud. Si hadlok. Usam to. Hapa ko yung bato. Nagukoron pa lang me. Hikon talawa sa mga buang, oy. Hadlok kong manok haman na. Ano ito, ito may sagingan. Hadlok kong manok, mga amaw. Mana ka bay? Akong papa, oy. Maka? Akong papa, ibigilanta akong papa. Ilantan ng papa? Ano man? Ako tong isang adlaw manggod, nawa to yung manok niya, kay di na kay siya mukaon manggod mo to gilanta, nagsakit-sakit na noon. Grabe po tong kawatan, nag-apil pa doon, apil ang pisi. Oh, grabe no, giapil ang pisi og dala. Grabe ka salbahis lagi. Ang ako wala yung taba kay bisan iuli lang to niyang manok ba kay. Luol kay kung papa, guol kay kung papa gyud. Ini ka buntag makita niya wala ang manok, muhilak lagi siya bisan iuli lang tatong manok lagi. Lagi no, may tag-iuli to eh. Pero wala ta kabalo, basta naluto na to. May tag magabaan na nakuha tong manuka, oy. Luol kay kung papa. Sige bay, oy, kay magpayat og tambal bay. Oh, sige bay. Amping bay. Hoy! Kinsa man ka diha? Ikaw nagkawa sa kong manok no? Ay ko, pasensya kay ko, ako yung nagkuha sa mga manok ko. Nya imong gibalik. Salamat ti dong nga imo yung gibalik no. Nagsakit-sakit ra ba ko tungod ana dong. Salam. Unsa man na? Ayo. Ay, sa manima. Ay. Mangutang na po mo. Hindi naman ang buntang ini kagabi, magsoyop. Grabe ka, mga ayo ni mga bata. Siguro naman si mag-uli na kong butilya, gisugo kong papa. Ay, kato na lang gipalit sa imong papa gahapon de. Hoy, gilapay! Buang mo ni batang gilapay mo to nimo. Amaw mo ni bataan na mo to pundo. Mari te pondo. Oh, may dala ba siya yung papa gahapon? Gibili na lang yung 20. Oh, di na ko mudangot ang buang ka, buak na na. Guys, karong adlaw na ako gipang sulat no, Police din Army. Kung minsan may mabutang sa tubangan ani akong mabunutan, mao ni akong trabaho na sudlan sa future. Kulbaan ako da. Sige, Sige. Sige, mabunutan ako adto. Kini. Police! Oh, police yung ko. Police. Kita gini yung Ay, te. Ay, sa mandang. Ay, vlogger ko ba? Taga dito ko ay niya. Naamo ko kay Sunong Idre oh. Ay, sa kuha ng bana. Kasi mo nang bana. Unsa man din mo? Gamiton tara ko content ba kay akong mga content mo karon kay mga manok ba. Ay, i-content mo akong manok. Tagaan te ka 100 te. Imo ra man po kang ibalik. Oh, ibalik na nako. Sige, gamitan lang na si mong video-video. Ay, salamat ha. Salamat ha. Ako ano ko te. Kuha lang diha dong. Pag humani mong video dong, ibalik pa dong ha. Oh, te. Sa video ta. Ayo. Ay, ibalik na imong manok dong. Salamat kay te ha. Unsa man na? Ang manok. Kabuang nimo. Imong giluto. Ang giluto Te, akong manok. sabot ka te ha.
Ana ko, gamiton ako sa content. Gamiton Sugot na lagi ka. pero abi ko magkukod-gukod mo unsa magiging content mo di ay. Mukbang. Akamaw namang buanga ka. Kay mo pang mainon ang manok. Ay ipapusil ko sa kung bana mawak ka. Guys, tinawad na ilang gingon guys nga basta nakay pag may tinanim may aanihin. Ako ay tanom ano yung kuan. Lubi. Karon daghang kag bunga. Hoy, imo ni lang lubay diha. Buot-buot po ka Di na. ako man nagtanom ano ito eh. Ikaw ka tanom pero amo man ang yuta diha. Wah man ito man among yuta di ay. Kita ka ng huloblak, kanang huloblak. Kini? Diha ra tama na yung yuta. Kanang lubay sulod na sa mua. Punta dito amo ah. Yo dire. Mo na kanang lubay amua na na. Kanang mga manok diha kanisa na. Amua na. Inyo ha. O diha man na sila magtambay god. Ay, tanong hilatan na ba? Hoy, wala kay labot ng mga hayop ay. Bayo sa nang ikaw ano mo bay? Biskuit. Ngay ko eh. Oh sige, tungaan di ka. Mana ya? Tadi. Lamakbo. 1, 2, 3. Imo lagi gikuha. O pwede ba manggol basta wala pa 5 seconds kay ang germs na wala pa man ang tapot. Ano din na di ay? Ay, 1, 2, 3, 4. Sige, wala pa 5 seconds, pwede pa na. Yati lang pwede. Tungay ko lang mabi. Bigay ko ba? Ako naman nakata ko ng buwang ko. Hoy, aga dong. Aga? Ako ni mo dong ayaw di agi. Kay kanang saging nimo mawala na. Katong kahoy sa unaan ay man nagpuyo ato manguha tog pagkaon. Suroy. Di ra ba kamo tuo? Kagamay atong kahoy dito. Nasa lang puyo to. Una lagi mo ang saging nimo. Sila rin mo kaon na. Buto mo ko rin. Di ra mo tuo. Mo ni kuya. Gamay ni puyo ni. Buto gumawa daw. Wala gyud ay. Lagi ni kay saging lamay kay ni. Uy, gay ko ana bi. Pataka na po ko na oy. Alami kay ning saging nga oy. Kol nawa gyud mo saging kol. Agingan bitaw ti kagayog agi dito. Tanan naging dalo nimo sa mga agi dito ila naging kwaon. Samot panglantaw lang pagkaon, kwaon jud na nila. Naman po ka. Ayaw di ma. Lain ang bawa na, oy! Labaw kayo.